Daw susama sa tsunami, kini ang paghulagway sa COMELEC Lapu-Lapu City sa mga tao nga mihamag sa katapusang adlaw sa registration sa miaging Sabado. Hinuon wa ra kini mosangpot sa grabing kadaot. Ani ang report. Suma ni Atty. Anjanit Lamban, Lapu-Lapu City Election Officer nga napugo sila sa temporaryong pagpasirado sa mall, diin gipahigayon ang registration. Kini aron kalikayan nga adunay mamugna ang kadaot tungod sa kainit na buot sa mga tao nga gustong mauna sa registration. 400 ra ka mga botante ang gi-accommodate sa COMELEC og first come first serve basis. Ato lang yung gitagaan og sistema nga maglinya lang yun sila niya. In fact nagtaghatag na ko daan og priority numbering kay para mao gyud toy mauna, pero tungod sa ilang ka agresibo gyud kayo, ilan naman ganing dismagan ang pultahan sa mall, no? So mo nang akong kuansad sa mall, maayo gyud ko apology sa actuation sa mga tao nga gihimo. Atol sa katapusang adlaw sa eleksyon, gipasabot ni Lamban nga dako kaayo ang higayon sa mga tao nga sayo unta makaparehistro apan gihulat gyud ang katapusang adlaw sa miaging Sabado. Mukapin sa 13,000 ka mga botante ang nakaparehistro, mas taas kini sa 10,000 nga ilahang target. Ang target nako 10,000 lang, no, ka mga ang Manila nagtarget lang sad sila 7,000. Yes, nilapas gyud siya sa expectation namo. Sunod nga atimanon sa COMELEC ang filing sa Certificate of Candidacy nga magsugod na sa Oktubre 11. Hangyo niya sa mga kandidato nga dili paabuton ang deadline.